Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso atong hiskutan karong buntaga kining talagsaon sab nga artwork karon paper sculpture o paper craft. Makauban nato kini usa ka artist gikan sa lungsod sa Cordoba nga nakahiligan na niini si Mr. Ray Nino Tura. Good morning, Ray. Good morning, Sir Nico. Good Thank- morning sa tanan nga nananaw karon. Daghang salamat ug welcome sa GMA Regional TV Live. Sugin limi aning imong talento o gikahiligan labi na karong panahon sa quarantine mga pagbuhat ini mga paper sculpture. Okay. Sa panahon sa quarantine, gihikahiligan ginaw karon kining mga paper craft pareha nila ni Luffy, Monkey D. Luffy. Nila ni Voltes 5. Og ni Pikachu, Charmander. Charmander. Og napugoy gikahiligan sa mga batan-on karon, sir, ang pagduwa og Mobile Legends, si Layla. Bitaw tuod. Made of unsa man ni sir? Pwede nimo ma-share sa atong mga viewers kini imong mga Oo, sir. mga binuhat ginama man gyud mo ni. Oh, sa kinsa tong gusto nga bubuhat or mugamaan ni mga bata man or mawanggits, pwede kayo. Pwede pwede na ko i-share ang ako mga tutorial na nasa akong mga YouTube account. Dali ra ba sir? Sama pananglit ako sir unsa man ni pagbuhat sir? Pwede ka maka-share ginagmay sa step by step unsa may sinugdanan na ni sir para makagama tag ingon ini. Na ako sample sir nga print out pero maglisod pa ko gunting kung sir kay ako lang ipakita So sir. magsugod ka sir sa print out. print out. Oo nila sir. Oh, print out. Inani siya ang sample. Kuha siya ang hard copy sir. Okay. Hard copy. Yeah, after ani namin mga outline nila sir, imo siyang guntingon. Kuha siya outline guntingon na ni siya. Gahuman imo na siyang papilit parehaning yang mata. Dire sunod papilit ni siya. I-combine ra gid sir nga hantod mabuo nimo ang naong niya. Yang output na ang sample nga output pareha lagi na ni Pikachu. Nahuman ako nga na output. Pananglit sir kining Pikachu sir unsa man ni kadugay pila ka oras man nimo ning ginama sir o adlaw ba kaha? Ang kaning Pikachu sir nahumagi na ako siya 2 days kay na may mga complicated nga mga parts. Unsa yung background nimo sir ngano naka ideya ka ani sir o diin man ka nakakat-on ani kining mga paper craft nimo? So kanibali kani siya sir mga papercraft. Ako rin siya nakita sa usa ka Facebook page sa laing nasod niya. Nakauyon ko ba nga makanindot ani siya niya. Ako ganahan mo bugog mga art mo to. Suwayan ako. Kumusta sir? Gina-post man nimo ni online sa social media sab unsay response sa mga tawo nga kita ini imo mga ginama sir? Grabe na heartwarming sir. Daghan kay mo appreciate basta kinama nimo. Basta sa mo nag imo nang ma-display sa balay sir. Nindot yung feeling ba everyday nga imo makit-an siya nga. Wow. Nindot kaayo. Unsa kadugay sa nimo last year mo lungtad unya unsa may mga gawa sa handling sir pag-atiman ining mga paper sculpture dapat tigid bas-on? Oh, dapat yun sir, dapat nakabutang yun siya sa usa ka area nga dili siya nga matagak or makabot sa mga bata. Ang paggamaw ingon ani paper craft sir Ray unsa man gikinahanglan jud nga artistic jud ka nga pagkatao? Dili sir. Ang uban man gud nga dili on art pwede sila nga makabuhat basta nalay tutorial nga makit-an. Nganong nindot maning paper sculpture or paper craft? Kani papercraft talagsaon na kini siya sir. Talagsaon na kini nga art unlike sa mga painting or drawing kay ang kanindot man gyud sa papercraft sir 3-dimensional art siya. Na siya length, na siya width, na po siya depth, ilaw moon. Pwede siya mga 360 degree view nimo makita nimo. So ang imo mga ginabuhat sir, anime, mga cartoon character sir. Sa pa uban. Oh, kaning superhero sir. Pareha ni Iron Spider. Iron Spider from Avengers. Nindot ta sir. Si Layla. Mobile Legends Layla. Og daghang makarelate ini.
O daghan kay maka-relate sa mga batan-on karon sir nga adi kay mga Mobile Legend karon. Sir, sa mga mangutana sir diha daghan ang mga maingon tang mga tao karon daghang yunahuna, daghang problema nganong murag nindot man sad ni sir nga murag balikan nato atong kabataan bali sir ini antong mga well-loved nga mga cartoon, mga anime characters. Coming from you sir, nganong nindot man nga maka-own or makapanag-iya ta og mga ingon ani nga mga paper sculpture. Oh, nindot kay sir kay para na sa ako yun sir. Ang aim man gyud ako sa nabuhat ko na sir is for collection purposes only. For collection. Nindot siya ipan-display. Finally, Sir Ray, coming from you, unsay fulfillment or kalipay nga nahatag ining imong hobby o imong kahiligan karon hug na po nga business bali o unsay imong advice sa atong mga kaigsuonan, sa mga nakatunan nimo pinaagi ni imong pagbuhat ini mga anime, mga cartoon characters. So, ako nakatunan gyud sir nga sa karong quarantine daghang mga na-stress nga mga tao na mga na-depress ana. Yeah, so ako naras balay so akong gi-divert akong attention into arts. So kanang mga arts nga inyong gikahiligan or mga hobbies ninyo inyo nang buhaton. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntagang artist gikan sa lungsod sa Cordova si Ray Nino Tura. Good morning. Thank you Ray. Salamat sir. Good morning.